Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atoa sa langit. Busa kun muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugero sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pag-ampo sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang awhag ni Jesus nga ang maayong buhat nato ato gyung himuon sa tago, usa ka sukwahi kaayo sa kinaiya natong mga tao. Ganahan man kita nga makit-an or ma-recognize sa atong isikataw kung magbuhat ta og maayo. Nya kung magbuhat tag dautan, ganahan kaitang mo tago, ganahan kaitang awa gyud mahibaw. Pero ang gusto sad ni Hesus, kung magbuhat tag dautan, isulti, ipakita, ibutyag. Asa man mo ron ani mo sunod, ang dautan ito isulti niya ang maayo taguan o balihon. Ang maayo ipakita niya ang dautan taguan. A or B? A mo katong sa tong A ang maayo taguan, ang dautan mao'y ipakita or isulti, ikumpisal, o ang sa tong usay B, ang dautan taguan, ang maayo mo'y ipagarbo.
Kinsay mo ingon, ako Father, anha ko sa A. Taas ang kamot. Oh, huwag ni pataas. Anha ko sa B. Taas ang kamot. Huwag, yapon. Maunay, away ayo. So, muna, giauhag ta, ingon si Propeta Joel or Huel sa first reading. Siya, ayaw na mo pagsigig gisi anang inyong sinina. Kanang inyong kasing-kasing mo gisia. Kay mga buangon kay nastanan. Mga tigpakaaron ingnon. Unang diri sad sa atong ikaduhang pagbasa ni ingon diri nga sa tig ingon diri. Ayaw usiki. Kami mo ay naghangyo kaninyo, hangyoon mo namo, makig-uli na mo sa Ginoo. Walay sala si Kristo pero ni ambit sa atong kasakit. Mo nang mo ambit sa tas pagkamatarong ni Kristo. Kanindot unta kundi nato usikan kining pagpakamatay ni Kristo para nato. Kay kini manggong Kwaresma ang pinaka-highlight ani mao gyud ang atong paghandom o pagsinati sa kasakit o kamatayon ni Kristo didto sa krus para dato. Manang ato na gid unta siyang dawaton, gilingian ang imong tupad. Inaon say sa nimo ron. Okay. Kumpisalay na lang ta. Say sa nimo. Inay, labi nag-imo ng bana imo, ako bakakon kay kung anha nimo dong. Mingon sad imong bana, ako sad, same to you. Habang magsinumbungay ba sa sala, dihas pamilya, ang mga anak, musulti na sa ilang mga nabuhat nga sala, ngadto sa ilang ginikanan, di na magpakaron ingnon, nga kunuhay, mga buutan kaayo. Ano ba? Nang kita manggutas Ginoo, nya unsa may nakita as Ginoo nato, nakita abog, gikan ra gitas abog. Muna karon badlisan ta og abo atong agtang pagpahinumdom nga abog rata. Mo bitaw na nga anha ginas agtang ibutang ang abo nganuan buling-bulingan gid ta aron muangkon ta nga kita mga hugaw. Anas agtang ipagarbo nato ang buling, di ba kasagaran nato moingon mo dayon ta, uy ang imo daghang buling mo. Trapo dayon. Lahoy hala. Nay buling dire. Trapuhan na yan. Pero karon ipaggarbo nato nakita abo rata. Ana. Ang kapader sukwahi na nasgingon ni Kristo nga taguan. Mao man bitaw din nato taguan kay buling mana. Di ba? Hunong na taan ng siging pakita anang naong nga nindot ko no. Lakis-kis anang kilay, pakulor anang buhok, panindot gud anang naong, papua-pua diha, badlis-badlis diri, aron gud nindot tan-aon ang naong, hunong na ana. Hunong. Ayaw na pagsigig paningkamot nga nindot kang tan-aon sa atong isig katao. Ang unsa itong paningkamutan nga nindot ang tan-aon sa Ginoo. Ang Ginoo nagtan-aw sa dili makita sa mata sa tao. Tan-aw siya na. Di siya ganahan anang mukuyog sa mata sa tao. Kay kining mata sa tao, di gini kakitag maayo. No, di kakitag maayo. Kining pagpamaligyag slat, maayo ni dili. Onya, namalit mo wa. Very good. Na kay maayo man ato gini siyang suportahan, malit kita. Na karong adlaw fasting and abstinence. Pasabot di ta mangaon, di ta mukaon, tubig lang, tubig ug asin na imna. Nya ayaw nagkaon, nya ang tanan imong budget sa pagkaon karong adlaw apil ng snacks, ipalit og slat.
Lagi. Kamong tanan nga nanimba karon dinhi og sa online, ayaw mo kaon. Niya ang budget ninyo anang pagkaon karong adlaw ipalit og slot. Anawa, di ba ini ka ugma hurot nagkahalin atong slot. Unya nakita pagid na sa atong amahan nga tuas langit. Hala, wa siya mukaon kay iyang gipalit og slot. Pastila dako ag grasya nimo ana. Di ba? Moro'y kinadak ang grasya og ato nang buhaton. Ingka ayaw sad pader oy kay naman sad koy silingan nga way kaon. Aka na lain na sad na. Imo na sang ibahin ang imong kwarta ngadto sa silingan. Kanang imong ipapalit og cellphone, kanang imong para unta iriban sa imong buhok karong buwana. Ana, ayaw na nag-idayon, ipalit tala nagbugas, i-distribute anang imong mga silingan nga wa intaw mga bugas. Kanang usa ka riban sa buhok pila may amount ana? 1,000? Depende sa gitas os buhok. Oh. Ibutang talang mga 1,000 na siya. Pila naman na kakilong bugas ang imong mapalit ana. Nya pila naman ka tao kaha ang imong matagaan ana. Di ba? Punan pa anang inyong sanay nga ana kana mga gamit ninyo sa inyong buhok ba nga dagko kay daghan kay tanan. Tag-upat ka buhok, tag-tulo ka buhok yun ang ibutang sa buhok kay pinangga kayong buhok. Ana, mas pinangga kaysa silingan. Ana, ay na mo pamalit anang shampoo, palit na lang mo o ka ng lubi, kudkura, tunoon. Mo na ibutang din sa buhok. Karong, so darong Kwaresma ba? Gikan karon Miyerkules Badlis, hangtod sa masam ni mo tapos sa Miyerkules Santo. Na diha. Hangtod Miyerkules Santo, kanang para shampoo sa imong buhok, kaya na nagpalita. Kuan na gasto ngadto sa mga tao nga wa gid intayo ikapalit bisag tambal. Mao ni siya ang kahimutan sa Ginoo. Dili kuno nang paglingkod-lingkod anang abo sa kaadlaw kaysa una magbulibod lag abo, maglingkod anang sako di mangaon. Kausar man na. Pero peligro kay na kun ato nang himuon tungod lang kay tulumanon, dili tungod kay pagpakita nga kita miangkon nga wa gid tay mahimo kun wa ang Ginoo. Kana bang kamaotang muhikaw sa atong kaugalingon sa mga butang nga gipangandoy aning atong lawas. Hikawi na siya ang atong himuon, atong sundon ang gipangandoy sa Ginoo para nato. Si Kristo nagpakamatay para ta maluwas. Ang pangandoy sa Ginoo kaluwasan. Kamo mga naay mga sa biyain na ninyo nya pangitag paagi nga makakumpisal. Labi na gyud inigabot na sa Holy Week, pero bisag di pa Holy Week kita dinhi kada humas misa gawas lang arong adlaw magsigi manggitag pakumpisal kada humas misa. Amtay misa dinhi alas 6, alas 12:15, alas 6 sa gabi. Sulti lang mo dito sa opisina or sa kadang ato mga lay minister mo kumpisal koron humas misa, mo pakumpisal ng pare. Karon di lang ta pakumpisal, magpuasahay lang ta karon. Muna ang nindot kaayo. Unya og ato na ning himuong practice, mo nindot na sad ang atong kinabuhi nga katilingbanon. Bitang atong halin ron sa slahat niabot na og 4,372 ka slots. Pakpak. Doon nagay mga tao ani nga wa na ka snacks. Bitaw, daghan nga nag-ingon nga ako lang sa ning kwaon akong snacks, di lang sa kumupalit og bag-ong sapatos, bag-ong sandal, bag-ong bag,
kay mupalit kog slot ngadto sa kang father nga slots. Nagkanani jutay raman ani ang kanang yung extra kayo kana bang extra gid ba kanang dato gyud ka istanan. Jutay ra ang kasagaran na malit ani nag-deprive silang kaugalingon. Munang moingon ko kung mupalit mo slot malangit gyud mo. So naa pa may 71,628 ka slots na available. Tag 500 ra ni per slot. Palit pa mo karon. Kana lang snacks ninyo og kaon, di mo mangaon. Ang magpuasa karon kay kana ramang 18 ngadto 59. So apil nako na nakos ending 59 naman ko. Nya 60 pataas, 17 paubos, kuan maron optional. Pero di ta mo base anang edad, mo base ta sa atong gugma sa pagbag-os kaugalingon ug pagtabang sa atong isig katawo labi na gid sa simbahan. Ato nang buhaton munindot dayon ang atong kinabuhi.